Sige. Imo. Ay, abi na. Ako. Imo. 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 Ako. Ay, imo. Sige, ako. Imo. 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 Nindot diri ila jik-jik ba? Kay tangyag sumpakan, dito gihatagan ni ron. Kani din mo diri ba? Gugaya po ninyo eh. Unsay maulaw? Wala mo siguro tao ba dito ba? Naa lagi. Ha? Sirado man. Sirado man. Bitaw. Na, tapos dili tatagaan kay nangatulong man nila kanisturbo pa. Tara, wala man mo kuan eh. Mga idong mo dili. Sali mo ba? Pawi, tagiya din sa nagsusunan. Tagiya eh. At tama-tama dudong pawi. Kaya dako kaya akong pitaka o mapuno dyan ni Ron. Atong kantahon. Andam na mo diha. Ready na mo diha. Sige, ready na. Dako lagi di ihatag ron. Sige, tarungan nyo kanta. Sige, sige. 1, 2, 3, go. Pasko na naman, o kay soli ng araw. Kung dadaan sila ba o kailanman. Ngayon ay Pasko, dapat pasalamatan. Ngayon ay Pasko, tayo ay mag-awitan. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli. Tanging araw nating pinakamimiti. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli. Ang pag-ibig nagahari. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. And a Happy New Year. Tanawa ron. Mayong Pasko! Tanawa ron. Dako Pasko! gihatag. Mayong Pasko. Itong pawag, sula pa lagi mo tubag. Lagi na lagi. Ato Osbon, Mayong Pasko! Mayong Pasko. Mayong Pasko, Kol! Abot-abot lang gumugot. Tao diha. Yung pawag sa pataka ra. Claire, ayaw nga dito ba? Ayaw nga. Sige, sige, magpatuol ko gamay. Kana. Ayo! Kol! Pre, Mayong Pasko! Tapos kayo mong tingog ba? Kol! Tuktuk ka gani no. Ika ba? Iska jud. Ayo! Mayong Pasko, Kol! Tanawa doon ang pawag. Giingnan ka nga ulit tao kay sirado. Tuktuk ka good Claire. Kusga ba? Kusga. Lagari tao no! Ayo! Natanawa. Wala dyan lagi na tao. Ay. Kasi tuwa sa surplasan. Bitaw. Alin ang Claire? Man kay klaro doon ang pawag sa'yo. Surod na tama na igunog sarado ang balay, oy. Doon na to nga na tao. Gaway wag gud tao. Di nga, ang saman, malaygon pa tanin nyo. Dili Tama na na lang tayo siguro. malaygon, oy. Bahino na lang nato niya to ang kuan. Dinaygunan. Sige, Gani. sige. Tara. Dito lang ta magbahin nila. Sige, tara. Sige, bahin na lang. Gani no. Hindi ka tayo ha. Dili lagi. Oh, tara, wala na. Sige, imo. Ay, abi na. Ako. Imo. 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 Ako. Ay, imo. Sige, ako. Imo. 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 Ako. Imo. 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 Ako. Imo. Imo. Ako. Yan mo yan. Nguni, kailangan masyos man. Makakal si ko kung lahat pa na ako sa inyo. Tara, sunod na po sa malaygon. Sige, tara.